Gipusasan sa mga pulis sa Isabela City, Basilan ang usa ka technician human madakpan sa drug buy-bust operation sa market site. Giila ni Police Lieutenant Ben Abbas ang suspect nga si Muhammad Farouk, 43 anyos, residente sa barangay Panigayan e Isabela City. Sumala ni Abbas, dugay na nilang gipanid-an ang suspect apana nataud-tauran ang pagsikop kay Idlas. Under probation si Farouk kay nadakpan sab kini ni adtong tuig 2016 tungod gihapon sa illegal nga droga. Nakuhaan ang suspect og tulo ka mga sachet nga naay sulod sa gituuhang shabu nga mokantidad tanan sa 5,000 pesos. Apil sa nasignit ang 500 pesos nga marked money. Magatubang si Farouk og paglapas sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 nga napriso na karon sa Isabela City Police Station. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!